Kining dautan, ang yawa, muhatag gina siyag kadautan, evil. Ang Ginoo sad muhatag sad og kaayuhan, goodness. Asa may paborito ninyo, ang kadautan o kaayuhan? Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig yung hatag og kaayuhan? Taas ang kamot. Sige, taas ba? Ayaw pamakak. Wa katunga. Kanang wa mo isa, kadautan na na inyong gihatag. Mao na, ang kaning mga dautan, ang ilang gamiton aron maluwas or matuman ang ilang dautang tumong, kwarta o bulawan. Ang gamiton sa taong matarong or buutan na maghatag og kaayuhan, mao ang iyang dugo, lawas og dugo. Muna si Jesus, kay siya man ang the supreme good niya, nagpakatao, matud pas unang pagbasa, wa ta niya luwasa pinaagi kwarta og bulawan. Iya tang giluwas pinaagi siyang bililhong dugo. Gilingay mong tupad. Ingna, kumusta man ang dugo nimo? Pwede nang gamiton? Ingna, ingna. Ingna, pwede na gamiton ang imong dugo. Oh, mao na. Muna dinhi sa Pilipinas, ibutang tlag Pilipinas, abisang sa tibuok sit up sa kalibutan, kanarong gubat sa Iran og sa Iraq, unsa na? Iran, Amerika, Israel, Russia, Ukraine. Hapit na sad kuno ang sa to China o Taiwan, unsa ba na ilang giingon? Pilipinas ba to'y kontra? Kanang gubat sa kalibutan o kining away ros politika dinhi sa ato, nasukad na tao ko, martial law man to nga sikat kay ato ang martial law, pagka dako-dako na nako, hangtod na lang gyud nga karon ang sikat na sad kayo kanina sang corruption, porting sikata og drugas. Mao na nga mag-away gining kwarta og bulawan versus kamatuoran og kaayuhan. Nya daghan kaayo ang mogamit sa kwarta og bulawan. Daghan. Nya kay daghan man, mahimo silang sikat og gamhanan. Kay karon sa ato sa Pilipinas, kinsa may mas lig-on og tingog, kanang pobre o kanang kwartahan? Kusga. O kana, o na. Sa panahon sad ni Hesus, ang kwarta sad tuas mga pari og sa mga leader sa katilingban, mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod, tuwa nila ang kwarta. Si Hesus, ang gidahan niya kamatuoran. Ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Gigamit ang kwarta, patay si Hesus eh. Nya kani sang atong patron Santiago, iya igsuon si Juan, mga ambisyoso sa gayo. Diha nang mura na gyud klaro na kay nga si Jesus padung na gyud patyon kay galakaw na sila padung sa Jerusalem. Anti sikreto sa day, otro sa mga buangon sa day. Mura bag mao man na ang kinaiya sa mga buangon, kana bang muuna ka ba, kanang bahala na mo dihag, bahala na mo diha, basta ako masiguro gyud ko. Mao na. Mao to nga 12 man sila kabuok ang gipili gid ni Jesus, silang duhang mo nagsuon ning kuan gyud, ning sikreto gyud, honghong. Lord, ana ana ba kami, kami bang? Kay gasalig tingali to kay si kani si Santiago, pirmi maning dad-on ni Jesus og asa siya magmilagro. Nya si Juan gitawag sa pinangga nga disipulo or apostoles. So mura bag duol gid sila sa dughan ni Jesus ba, gipahimos lang dayon. Kana bitang suod sa pare, mao man sa nimo honghong sa pare. Padi kuan na. Niya katong lagyo magsig nasa day sip-sip sa buang, ay sip-sip sa buang. Ana unsa to dito, no? Aka na sang duol sa presidente karon, duol sa presidente. Amo sa nay magsigig honghong. Ana, ato. Pero si Jesus kay kamatuoran man, dili madag honghong honghong ay. Ingos Jesus, "Unsa na inyong hangyo?" Ini sa palingkura sad mi dito niya, inig lingkod nimo dito sa imong trono. Ingos Jesus niya, "Moinom mo sa kupas pag-antos nga akong agian. Maka pabunyag mo, makapakamatay mo sa kamatayon nga akong agian." Adritso dahil ingon, anak man gyud namang ambisyoso. "Oh, himo may." Ingnan bitang Jesus. Ah, sige, mao gyud na inyong role, makahimo gyud mo, pero ang paglingkod sa akong tuo ug sa akong wala dito sa langit, dili na na akong pagbuot. Gi tagaan ni Jesus ang ilang ambisyon nga sunod lang mo sa akong pag-antos og kamatayon, ayaw na mo pangambisyon og asa mo lingkod og asa mo ibutang sa Ginoo. Ug mao nay tinuod nga manluluwas. Kana bang kamaong mo sakripisyo, magpakamatay para sa kaluwasan sa tanan, ug ang iyang kalipay naa ni anang maong buhat sa pagsunod sa buhat sa kaluwasan. Kanara. Matagaan man kag reward o dili, di na na maoy importante. Mao nang ang imong buhat sa pagluwas sa imong isigkatao, mao na nay imong greatest reward. Eh, linga na sa imong tupad. Ingna, kalipay ba nimo ang pagpalit og raffle ticket? Ingna, malipay ka? Hay may inyong palabihon. Ihurot nimo og palit og raffle ticket ang imong kwarta karon o imo bang ipalit og pagkaon? Asa man ka mas malipay? Ana, ato ana, so good na. Unsa may imong kalipay karon, nga mabag-o ang pintal sa inyong balay or ma-extensyonan ang inyong balay, o ang imong budget ana ipalit na lang nimo og raffle ticket? Istorya. Kung mao pa na inyong hunahuna, humana unta, hurot na unta atong raffle ticket, pero karon sus, gaaginod na. 16,488 pa atong halin. Pero pakpakan gyapon nato. Salamat kayo. Oh, palit lang yun mo. Kitang nagpakabana, palit ha. Dili ni kwartag bulawan. Mo na moingon ko kaning namalit kasagaran sa atong raffle ticket. Dili ni tungod kay abunda sila sa kwarta og bulawan. Abunda sila sa ilang gugma og pag-antos para sa panginahanglan sa atong simbahan. Og congratulations, nakasunod na mo sa Ginoo, mahimo sad mong manluluwas. Oh, kamong mga online parishioners o territorial, manluluwas mo sa atong simbahan. Unsa may atong luwasonon ro sa atong simbahan? Ang atong bell tower, ha, ongoing ng trabaho ana. Niya napatay Adoration Chapel, napatay bag-ong CR. Kanang tulo ka project dihaan ang aside, nagsikit man na, di na mo mino sa 5 million. Niya ang ato sang buta pumiro ato nang gisugdan og damba, kana mugasto sa na kay ato ginang paningkamutan nga dili na unta kay na siya makahazard karong panahon sa ting bagyo-bagyo na sa ting pista ra ba nato mo sa naisugod ra ba sa uwan og hangin-hangin nya na na, na nagbitay na na diha simbakog ang mamista dinhi nya gadag dakong donasyon, mahulgan ana na ang usa ka buok, moingon gana usab pay layog, dili na to mahadayon og donate, no? O na ato lang nang gubon diya ang iyang structure kay wa man sa nagyud mapusli nato. Naa man gyud panahon nga ang atong gibuhat masipyat, ngali dili kayo kuan, dili kayo sigo sa tinuod nga pamalandong ang paghimo ni ana, pero pasalamatan gyapon nato ang nagtukod anang maong structure kay ang intention nila is very clear, for the greater glory of the church and God. Sa itabo lang nga, technically speaking, dili nato magamit. Sorry kaayo sa atong donor ana or donors. Kay pero ato nang ilisan og nindot nga structure, unsa man kadtong atong gihimo nga Walk of Apostles. Oh, ini kahimo ana diha, malimot sa kaana na ang kuana. Okay, ug mapanganak na na. Pero depende na sa inyong pagpalit sa raffle tickets. Tigil yung palit. Unsa may timailhan nga kita nabilong na ta sa mga tao nga nagsalig sa kwarta og sa bulawan? Unsa may mga timailhan? Una, magsige na kag pangandoy og daghang kwarta, daghang bahandi, kay para nimo maunay mo secure sa imong future. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangandoy og kwarta para sa imong maayong kaugmaon? Taas ang kamot. Ah, ka-honest lang yun. Kanang wa gyud mangandoy og kwarta para sa imong kaugmaon. Ah, naay mga upat ka buok. The rest nangandoy gyud. Oh, bisag kami mga pare, naami anang panghuna-hunaa, ambot ni mga madre. Pero naa tingali gyapon na sila. Kana bang sus, tigom gyud ta kay unsa na lay atong future? Ug wa kitay kwarta, unsaon na lang? Unyag masakit ka karon. Sus, bawal magkasakit ngayon. Amayan na sila. Di ba? Kwarta gyud. Ah, bitan ang daghang inga puyo-puyo dinhi sa ato. Wa mi kwarta pa dir, uy, ikapakasal. Ang ana. Nya nganong gatinukhangay man mo, di man kapugong pa dir. Wa man sa nibayad kay adto ra man sa gunuyan, adto ra man sa kalubihan, kabulihan, kasagingan. Pero wa di mo maghuna-huna nga inig tukhang nimo, inig kabuntis na ana, kwarta man na. Sugod pagbuntis anang imong gitirahan diha. Gasigi nakagasto og kwarta ana hangtod na gina siya og kanus ana mamatay. Sa ato paghimo kag gasto nga wa nimo planoha, pero ang rason, di lang mi pakasal kay wa may kwarta. Ikaduha nga timailhan nga ikaw nagsalig nas kwarta og bulawan para sa kaluwasan, masuko ka kung kuhaon ang kwarta. Masuko. Kinsa ninyo dinhi ang dili masuko kung kuhaon ang inyong mga tanom? Taas ang kamot. Nabang kawaton ba? Kawaton. Ah, na ni isa nga mga upat ra sa gyapon kabuok. Kinsa ninyo dinhi ang di gyud maguol nga masunog inyong balay karon? Taas ang kamot. Nga na bang karon ba masunog inyong balay nya di jud ka mulakaw, kanang nimo naroy mo ari nimo ang balay nimo nasunog, nya di jud ka mobiyas, may sabay ko ka ana man ginang balay nasunog ka. Oh, natanawa di ba usa na lay ni isa amot nabasag ka na siya balay. Pero kanang ni isa nya adto na nimong iyang balay nya naay koral kana magduda sa taana. Oh, anong gikural na nimo? Hadlo kang kawaton imong mga butang. May unta og imo nang gikural para mahimo nimong secured ang imong mga tanom para ipanghatag nimo or ang imong kwarta ma-secured para ipanghatag. Makaluwas gyapon ang koral. Mo nang niya sa tay koral dinhi simbahan. Dili aron pagdinao, kung dili aron pag tudlo unsay proper nga paagi. Ana, pero di ta magdinao. Kana makaluwas na nimo. Ikatulo nga kinaiya sa mga taong nagsalig sa kwarta og sa bulawan. Unsa man? Unsa man? Awayo niya kadtong nagpuyo sa kamatuoran. Ang magsulti bas kamatuoran, iyang awayon. Suko na siya. Pangita mo dihag mga tao nga daghag kwarta nga dili masuko sa mga taong mutug-an sa kamatuoran. Sige. Tanan gid ana nila. Suko gyud na. Bisan pari pa na. Ingno na sa sakristan, "Pader, pila man gyud kolekta, pader?" Ano, sige ka pangutana di adong? Interesado ka? Ana, ana, ana. Bisan gani ka ng pastoral council, mo na mangutana, "Pader, pila man gyud kolekta sa atong parokya?" Sa ikatungod ninyo? Ana, ana. Pero ang pare nga wa mahigugma ana, ay pangutana nimo. Ana, tanawa da, record na to. Ana. Bay karon, ikaw, di ka masuko sa matao nga mutug-as tinuod. Kanang moingon nimong bati kag naong. Di ka mo suko ana. Ah, maayo, maayo. Kung ikaw asawa ka, unya ang imong bana moingon nga, "Day, wa na jud ko ganahin nimo, luod na kay kag naong, unya lami kayo ang akong ka-textmate karon." Di ka masuko ana. Kamatuoran ana. Suko? Ah, buangon ka. Unya, ikaw bana, ingnon ka sa imong asawa, "Ako dong no, ganahan na jud kay ko mobuwag nimo. Kay ganahan kay kong father, adto jud ko ganahan mo kuyog ana." Ana, di ka masukos pare. Nya li minister ka. Din ate ka mo simba. Eh. Masuko kas kamatuoran. Karon gubot kay atong Senado, ang sentro karos kagubot sa atong mga politisyan naa sa Senate. Ngano man, thanks be to God, naatay mga gitawag og mga brave persons. Sa Congress, 255 kuno ang nibutar aron ma-impeach ang atong vice presidente mo nang nanarong article of impeachment sa Senate. Gi-impeach na sa Congress, 255 ka congressmen or congresswomen nga kanang nibutar. Pero doon na kuno yung mga 25 nga wa mobutar, nibutar sila no. Gitawag to sila congressmen and women, brave na congressmen and women, 25 brave congressmen. Ang sa Senate, naa sa bag-ong majority nga naapilan atong Bato katong dinaganay atong pagka May 11, dinaganay the race in Senate niya, nagpinusilay pa didto. Kana kunong bag-o rong majority, gitawag na sana sila the Brave 13. Ug sugod atong May 11 hangtod karon, mura sila bibingka, kayo sa ibabaw, kayo sa ubos, kayo sa kilid. Grabe ang batikos nila, pulos na pulos-pulos na sila, anay mga kaso karon, porting daghanang kaso. Unya kung doon na sila isulti, tan-aw na kos minority, bala yun, react yun, gubuton yun ba, gubuton. Kay ibaw ka parliamentary role man ang ila diha. Nya ang mga kasagaran as Brave 13, mga great lawyers man sa dib, may sad kaayo sa parliamentary. Ang gibuhat atong niaging adlaw, gahapon ba to? Atong usang adlaw ba to? Ni walk out ang mga minority. Unya inisog lang yung ilab, inisog, ana, inisog. Nya ilhan gini nimong mga tao nga kana laging kuan, kana bang nagpuyo gyud kwarta og sa Bulawan ba? Isog, isog kayo. Pero ang there is dapit sa Brave 13, pinanguluhan ni sanay nga na Senate President Cayetano, nila ni Marcoleta, Imee Marcos, Robin Padilla, nila Jinggoy. Aperti mo tabi oy. Kalma ra gyud kaayo. Kalma ra gyud. Pero sakit kaayo ang pulong. Samas pulong ni Congress ani Senador Marcoleta nga na-impress kay ko niya ba. Ingon din siya, "Inyo kong gipailag kaso para ko muhilom, di ko muhilom. Magsige ra jud kog tabi. Inyo kong gipailan og kaso para inyo kong hadlokon, bisag ako na lang usa magbarog, mupadayon kog barog. Inyo kong i-post to the wall, mo push back gyud ko ginamit ang kamatuoran, balaod ug ang atong konstitusyon." Ana siya. Nakula, nindota ani. Dili ko mohilom. Labi na gyud sa pag-imbestigar niining dagko kayong corruption. Nya sila maroy member sa Blue Ribbon Committee, pinanguluhan ni Pia Cayetano, igsuon sa na ni kuan, Alan Cayetano. Nya kuan man sa kay na balaod man gyud. Unya ang assistant ro niya kay si Rodante Marcoleta man tingali. Nya naa sila diha, Imee Marcos, Robin Padilla, uban pa, pulos-pulos na gyud na ay kaso na sila ron. Kay ngano man ang ilag yung imbestigahon ang korupsyon, hain ang trillions. Ug naukay ang mga na-involve sa trillions. Murag yun katong gahapon nagtangtang mi sa atong kisame diha sa dining hall sa pari diha sa atong kumbinto. Lata naman kay ito, lata na gyud kayo nya, manimaho ng ihi sa ilaga nya, kunot-kunot na ba nako ato ng ilisan kay maabot ra ba atong pista. Pagbungkag, nagkabungkag gay yung ilaga, pastas ilaga, gakabuag dagan, bisag asa na lang dagan mga ilaga kay nabungkag na ang ilang gipuy-an. Karon paglingkod aning Blue Ribbon Committee, tan-aw na ko sa mga involved, madiri man sa Congress, didto sa executive, diri sa Senate, murag mga ilaga na nga ukay gid sila, maayo na nga ukay. Hala, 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 hala. Kay muukab naman sila ang Blue Ribbon Committee sa investigasyon, hain gid ning kwartaha, kinsa gyud nakabenepisyo ani. Oy, ang mga naas Blue Ribbon Committee gipangkasuhag plunder, plunder. Sila nga nagbuhat sa plunder, maoy ni kaso og plunder. Mao sa na si Jesus gikasuhan sa mga buangon bisag siya mo'y pinakabuotan. Pero unsa may statement nga akong nadungog nga nindot kay pagkahimo ni Marcoleta sa iyang privilege speech, di ko ka tukib kayo, pero naganahan lang ko siyang giingon ba, kinahanglan yung imbestigahon ning korupsyon kay sa flood control nga korupsyon gikawat ang seguridad sa katawhan, mao nang nangalumos na sila. Sunang ana sa pangawat sa DepEd, gikawatan nimo classrooms ang mga estudyante nangana classrooms. Imagine na 65,000 classrooms ang kuwang nato kuno tibok nasod. Nya last year ang nahimo 22 classrooms ra, pero ang budget trillion para sa DepEd. Nahurot ang trillion, 22 classrooms ra. Nya 65 classrooms unta ang himuonon. Sa ako lang ang nadungog, posible sang sayop ko, pero mao mo akong nadunggan sa ilang analysis. Naam na social media. Og di na tinuod, mao na roy ukban sa Blue Ribbon. Nya ningon pag Rodante Marcoleta sa imong sa kawat sa PhilHealth, imong gikuhaag tambal ang mga masakiton. So nang ka na? Og sa imong pagkawat sa farm to market roads, imong gidaog-daog o gikawatan ang mga pobreng mag-uuma. Di mo kakuha na. Kana lang upat akong na dunggan. Ngilo na kay nastanan oy. Nya ang ilang gikawat dili lang billions. Ang total ani trillions. Nya wa na na wala na na gitabunan ginalag ngayon, kinsay mo ukab ana, pusnga gyud ka. Si Kristo giukba niya ang kabuang sa mga pari niadtong iyang panahon, ang kabuang sa mga magtutudlo sa balaod sa iyang panahon, iyang giukban, nalansang siya sa krus. Unsa man sa inyo rong buhaton, ukbi ang inyong pitaka. Ug nahibaw na mo unsay sunod, no?